Gi-inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon ang road slip o dalan nga naguba sa sitio Marahan sa Barangay Marilog proper sa Davao City karong adlaw. Ating report ni John D. Esteban. Giulan ang gipahigayong on-site inspection ni DPWH Secretary Vince Dizon sa nahugmak nga bahin sa Davao Bukidnon Road, partikular sa sitio Marahan, Barangay Marilog proper, Davao City, Huwebes sa buntag. Ang mga pasahero sa bus magbaguod pa og karga sa ilahang mga bagahe kay mubaktas pa og sobra 100 meters aron musakay sa unahan kay dili maagian og sakyanan ang dalan. Instead good ma'am kay kuan man ganang instead nga diretso ang biyahe so magpunong ka dito bago makalusot dire. Dapat na mo sa pasahero diri mo baklay ang pasahero kay dili naman pagkakaron dili naman pagian og motor o paan bao-bao. Mo baktas ang mga tao dahil namong basta nagpaabot sa tumoy. Gipapangitaan na matud pa og pamaagi o engineering solution ni Secretary Dizon ang nahabilin nga karsada aron maagian sa light vehicles ug bus. Mamahimong mag-install og slope protection sa matag kilid ang DPWH nga sugdan sa Lunes aron masiguro nga luwas agian samtang ginatun-an pa ang long-term solution sa problema. Meron pa namang natitirang siguro mga 6 na metro dito na pwedeng daanan ng mga light vehicles. So naghahanap tayo ng engineering solution na mabilis, temporary na para lang madaanan. No? At hindi na kailangan yung mga kababayan natin na nasa bus, pababa, magbuhat ng mga gamit nilang mabibigat, maglalakad, at sasakay na naman. Kawawa. Ang anaa sa pikas kilid nga namuyo, gipapahawa na kay delikado na pod, kay naanay nakita nga mga liki sa yuta. Usa sa mga apektado mao ang pamilya ni Vivian, kinsa 12 ka tuig na nga nagpuyo dinhi. Ano naman ma'am kay ang sa unahan tapos dito may nagliki ng yuta. Tapos sa man matuan mo. So muna hindi ka balakan. Sana mataganon. Gamay lang, bisa gamay lang matukuran para babalhin ni. Hinuon sumala sa kapitan, dunay nagdonar og yuta nga kapuy-an sa 11 ka apektadong pamilya. Lakip dinhi ang 5 ka pamilya kansang balay na apil og kahugno sa landslide. Ug ang uban mao ang mga kinahanglang pabalhinon. Na ay family or clan na nag-donate sa ilahang kabalhinan sa ang mga biktima sa landslide. Floor area niya is 70 ang sako na mo sa floor area. So tanan gyud kung sakto sila tanan dito na sila sa tanan. For the meantime, naa sila karon sa shelter sa pahulayan ni Nanay Suling. Ang uban po na sila mga direct families. Yung mga tinamaan ng mga bahay, tutulungan sila ng DSWD, tsaka ng DSUD para may relocation, tsaka matulungan din sila sa pagpapagawa ng mga bahay nila. Sumala ni Dizon tungod sa mga insidenteng landslide sa Davao Bukidnon Road, kinahanglan na matud pa kini og usa ka dakong pagtuon apan manginahanglan og foreign funding. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.